Dulan sa 37 kilos nga shabu nga nagkatidad og 256.4 million pesos gipabot sa thermal destruction sa PDEA ug PNP. Kini ang labing daghang iligal nga drogas nga gisunog sa usa ka punerarya sa dakbayan sa Sugbo. Adunay pagtugot gikan sa korte ang naasuing thermal destruction. Sayra nato ang detalye pinaagi ni ining report. Kini ang magkinilong iligal nga drugas nga nasakmit sa PDEA o sa PNP nga gipabot sa thermal destruction sa usa ka punerarya sa dakbayan Sugbo ganiang buntag. Gihiling kini sa mga chemist sa Philippine Drug Enforcement Agency sa wa pay sunod sa thermal chamber. Gisaksihan sa kadakuan sa PDEA, PNP, Department of Justice, Korte o sa ubang pundok ang paghakot sa kinilong shabu o gipasok sa thermal chamber aron sunugon. Gawa sa dulaan 37 kilos nga shabu, adunay 362.69 gramos nga marijuana, 3.65 ml sa nalbuphine hydrochloride ug 2,984 katablita sa ecstasy. Musumada ang tanan sa 256,400,841.64. For information of everybody, ang 36.6 ani from the PNP. Bulk of the seizure is from the PNP. Actually, ang PNP ang nag-request sa ato na mag-destruction ta karon. Nasayran nga kini ang labing dako nga pagsunog sa drugas nga gihimo sa PDEA sa pagkikalayon sa PNP ug ubang ahensya sa gobyerno dinhi sa Central Visayas. Sukad sa pag-asumer ni PDEA 7 Regional Director Livy Ortiz ni adtong June 15, 2020, walo na kapag sunog sa mga illegal drugs ang gihimo lakip na karong adlaw. Gikan sa tuig 2017 niabot na sa 885.6 million ang na-dispose nga drugas. Gitataw sa PDEA official nga adunay pagtugot sa korte ang pagguba sa illegal drugs diin sagad nini nagpadayon ang husay sa kaso ug nagbilin lang og porsyon nga maoy ipresentar sa korte. Samtang gipadayag sa PDEA ug PNP nga bisan og way gam-anan og illegal drugs ang rehiyon apan padayon ang kumbati nila batok sa illegal drugs. Sa yun ini, mideklarar si Cebu Governor Gwen Garcia og gubat batok sa drugas. Relentless ang atong campaign. No? We will show to the public that we are sincere, we are honest, we are passionate in our campaign against illegal drugs. Our mandate is to go after the big fish, no, in our continuous campaign. And number two is yung sa demand reduction. We are actually focusing sa remaining barangays who are still affected, categorized affected pa siya ng illegal drugs. Kauban si Cleofer Lumayag o Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.